imong anak. Pagawsa bay, pagawsa. Oh, nganong ikaw minigawas? Asa may imong amahang kuta? Dire, pagawsa. Nganong nga bungol nga purti man imong isuga. Wala man diri si Papa Buta. Tarunga ko nga. Unsay siga kog mata? Buang na ka. Ngano purti man imong isuga nga. Wala man diri imong gipangita. Dugay na ko nakaibaw nga siga kog mata. Tarunga gyud ko ha. Asa imong maguwang? Si Jirek, pagawsa to be, pagawsa. Aw, si Kuya Jirek. Na, dili si Eric. Si Jirek ba, si Jirek. Dili si Eric, bungol man siguro kang bataa ka. Sus, baulang na lang yun. Aw, sige si Eric. Oh, si Jirek ba? Kadungog mo lagi daay ka. Asam day siya ron? Pagawsa to be, pagawsa to imong maguwang. Kawatan kay itong bataa. Akong kwarta yang gikawat. Ha? Ano sa'y gikawat? Bungol gid ning bataa. Gikawat ba, gikawat? Dili kaliwat. Mao lagi gikawat. Imong kwarta iyang gikawat. Sus! Baulang, bungula gini mo dong, oy. Ang akong giingon ba, ang akong kwarta gikawat. Gikawat sa imong maguwang nga si Jirek. Dili kay kaliwat. Ah, bahala ka na bungula ka. Ako may imong inong bungol nga. Ika may di kadungog. Unyara dong. Unyara. Ayaw lagi kasuko dong. Di ba? Asa lagi si Jirek? Kaya nga akong kwarta, yang gikawat. Para top down to na ako kurinti taon dong, oy. Oh, buang nga, iyang gikawat ang para patao ni mo kurinti. Sus, naunsa naman ka dong? Gikawat ba? Gikawat di ang para patao na ko og kurinti. Dili kay kaliwat. Nya, parinti pag yun. Ah, parehas raman na dong. Paita, gibungula. Wala lagi diri si Jirek. Tuwa sayang amigo, nag-vlog kay siya, tig-edit. Na, tuara. Gaba-gabaan na to. Unsam na yung gikaon dong? Nganong naabot magkakaon? Ga-edit ba? Ga-edit! Ay, kung sagiti ha? Dili ra magiging kupungol. Nganong naka-edit man? Sus, paitan lang yun mo. Unsam na guston mo, sumbagay. Gasali ka gidako imong lawas. Gaya, areo. Saman, bagay? Oh no! Yati ra? Suko pa kang buanga kay. Ginganlan pa ko mo kaliwas. Nagto kag mulaban naman imong tato nga sir. Kinahanglan pupuan ako nagsibuk pa ko. Yati ra kang buanga ka. Oh no! Isog ka! Nagtuwa kang dadlok ko mong tako. Tarbo ang nga. Kaya ko mong bubul. Dako ikang lawas. Dili lagi ko aliwas. Buwan! Sa kaarte sa kinaw nga gandinga mo. Hindi mo magangaog ko. Bayo! Ayo! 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 Sunod ha? Hoy! Naam day tao diri. Naunsa magadong mo arig balay nga di magamuting. Asam day ka dong? Asam day tuyo ni mo dire? Iabag na. Ang hapon di ano eh. Kontraktor day ko sa Biko. Di nga. Ah, mangwa magpiko dong. Nah, wara bagi piko dong, martilyo ra gyud. Matay bungol man tawhana. Malain tanoy, kaila kaning nuli. Unsa to dong? Nuli noy ba, nuli. Ah, Bioli dong. Matay dong wa mo kaila nang pangana diri dong. Kudungog gid na dong, Bioli. Paita bungol jud lagi. Nuli noy ba? Iyang apelyido ba Mancinades. Nah, kinsa naman sa nang Alfredo Fernandez dong? Kinsa man gid imong gipangita si Bioli o si Alfredo Fernandez? Uli Mancinades noy ba? Nangita ko niya kay magpataod ko na sa kurente. Nakakapoy. Nalukop man lang kag panghingalan og tao. Kinsa naman sa nang Vicente dong? Kurente ba? Kontraktor ko sa Biko. Ipangita na ko si Nuli kay magpataod sa kurente. Aw si Vicente dai may tag-iyas piko dong. Basin to atong unahan nilang balay dong. Kay matay dong wa gyud koy piko diri dong. Martilyo ra ginaan ako dong. Ah, kakapoy ning bungula. Bala ka di ano yoy? Asa muli ko? Muli ko. Oh, so pangutana ato dong, basig nay nakailang Vicente atong unahan dong kay dire wagi. Piko dong oy. Martilyo ra ginaa dong. Ga-edit ba? Ga-edit. Kung sagiti ha? Dili ra magig kubungol. Nganong naka-edit man? Oh. Si Jirek ba? Kadungog mo lagi ka.
Pisti na. Pisti na. At Pisti na. Okay. kawatan kay nimong magwang. Akong kwarta yang gikawat. Dog. Okay. Bungula gid taon ni Mudong oy. Akong giingon ba nga akong kwarta gikawat sa imong magwang nga si Jeric, dili kay kaliwa. Manok ka. Pwede ka taong manok. Yate. Ay mga kabuang, nasa mi karon mag shout out me. Shout out ko ni Chito Dila from Davao City, Ginny Kims og please kog support sa Ginny Kim channel. Kusin Jan, shout out ni Kusin Jan og shout out ni Beat Pacquiao TV og support siyang channel og Miss Lynn Baoy og shout out ko ni Nino Agarao, Jillian Villarasa. Pang love team kasagaran. Romel Villarasa taga Matinaw, magsuon na sila ni Oh, Romel. Di ra ba kay napalahubog mo inom lang sa semta. Ken Villarasa, Louie Villarasa, Ninyo. Og shout out ko ni sa tugaw, Jessica Solon. Jessica Solon og ni Fred Silo, mga hiniralaw, kaliwat na ko sa mga tubod sahid sa kong lola. Shout out ninyo diha. Asil po niyo. Pa dito de. Ako zona. Oh, shout out ko ni Madam Rosalina Bugayong from Singapore. Nakabasi nis gawas no. Og amping diha permidam kay naara pa kas gawas. Ay lang gitawon si gawas-gawas ha. Og shout out sad ni gikan ni sa akong FB page. Karon pa rin nabantayan ako. Shout out ni Labtika from Panataran San Fernando. Shout out sad ni Naldex Kuray from Alicia Bohol. Shout out sad ni Auntie Tiode Maratas from Iligan. Shout out sad ni Edgardo Ario from RC Balod San Fernando. Og shout out sad ni Catherine Bastatas. Pag di ra ba kay mo inom amahan na ni. Anak yung miyo. Continue ta sa shout out ko ni Berne Itang ug sa iyang mga igsuon diha sa sangat. Labi na sila si Jindo Itang, Rocky Itang, Jirsam Hinarge. Kay silingan ko nila ni Buskamlon diha sa sangat San Fernando. Shout out diha. Kisa tingnan na to, boss Bernie Itang. Namping gas gawas boss, ay si gawas-gawas. Shout out sa ni Edward Paraiso. Iyang gipa shout out ang mga packer sa Tahiyo Cement og mga big baggers. Amping mo diha ay simong hanggap anang semento. Nan lami. Shout out sa ni Noyaki Mukbang TV. Palihog kog visit og support sa channel og shout out sa diha sa ani Ate Geraldine sa Silderoy diha sa say nga tawag ni ning market sa Sangat San Fernando, Fish Vendor. Pa-shout out ni. So sa Precious Isda. So si Precious Isda. Og mara ta mga kawang palihog kog subscribe sa among YouTube channel si San Fernando Biners og palihog kog follow sa among FB page San Fernando Biners.